Hi, hello, good morning. Salamat sa kaayo sa Ginoo diri sa ato ang kinabuhi igala no. Una sa tanan maayong buntag sa akong mga kaigsunan labi na usab sa atong mga followers o sa mga likers. Ha, thank you so much. Now, this morning ato sa isgutan no. Hapit na gyud ang Pasko. Grabe na, gapilan paspas kayo ang adlaw mga higala. O imong tanawon taas kaayo ang kuan no dali ra kayo ang adlaw mo dali ra musiga unya po dahil lahi no. November pila na lang ka mga adlaw pag celebrar na sad ta sa kuan December. Now unsa may plano nimo higala? Oh, the days comes, the time and everything niabot sa imo. Wala ka ba'y plano ni ana, di ba? So, kinahanglan higala igsoon nga naatay plano sa tong kinabuhi. Kinahanglan matagaan og kabugaton nga unsa bay ato ang mga programa sa kinabuhi. Kay dili baya basta, no? Dili basta. Kinahanglan do na kay mga plastada sa imong kinabuhi. Now, matag gutlo sa imong kinabuhi higala igsoon tagaan gyud nimo kabugaton, tagaan nimo plano. Kay pagligid sa mga panahon matiguang ka, tigulang tang tanan, unsa kay ato ang kinabuhi. Imo na ba nang na picture out higala nga magidad kag 60 or magidad kag 70 nga dili ka mahimong kabugaton sa imuhang pamilya. Dili ka mahimong kabugaton usab sa imuhang gitawag mga anak. So kinahanglan gayod do na kay plano nga moedad ka ni ana nahimo kang panalangin ngadto sa imong mga anak sa imuhang pamilya. So, what is the secret? Kinahanglan magampo ka kay nga supisente ang mga butang nga modangat kanimo. Number one, kinahanglan sad ka nga doon na kay time sa Ginoo, and then the most important sa imong kinabuhi, do you have naakay savings? Doon na kay gitawag matud pa sa mga ubang pinulungan mag-impok, magtigom. Kinahanglan na kay savings sigala. Labi na kung magsakit ka, naaba kay gitawag ah health insurance kay base na unya ang gobyerno na hinoy mo problema nimo sa time nga magsakit ka, magpangayuan ang imong mga kaparitihan, igsoon ug uban paghain sila magadto. So kinahanglan do na kay savings nga gitawag nimo nga health savings. Kinahanglan po do na kay gitawag nimo nga all age savings. Matubay na kulang raman sa amo ang gikaon. Actually dili man na siya insakto. Puro gid kulang. Kay nga naman every one of us dunay nature nga bisan pag unsa kadako sa kwarta, puro gid na siya kulang. Kay mudako yung kwarta, mudako mo yung panginahanglan, di ba? Pero attitude nga mag-save ka, dili na. Magamay madako if your heart and then mind sitting ba, mind sitting nga mag-save ka, naa na siya. So ingana higala igsoon, i-practice ang pag-save. Bisan ginagmay mga piso-piso o dili o batata piso. Kada adlaw lang piso. So kung sa kabuhat 30 ang bulan, i-save di mo na. Remember 30 ang month, 600 ang tuig. Di ba? Gamay ra kay na siya. Duha ka tuig na kay 1 to. I-save nimo na sa bangko. I-save nimo na asa dapit ibutang. Ay lang na kuha. So after gitawag 5 years na kay makuot. And then pag abot sa savings mo nana mo dako na, you need to invest. O kung sa imong investment para maka survive and then you will enjoy in the old age. Mao na siya nindot kayo. So I hope nga matagaan nimo pagtagad o matagaan nimo na pag-edad nimo sa insakto, di ba ka problema kaha sa imong kaparitian. Mahimo kang blessing kung imo siyang buhaton.
Mayong buntag and God bless sa ating tanan.